Okay mga katribo, welcome to my vlog. Og dalon ko kamo sa mga sada nga lugar diri sa Mindanao, labi na sa falls nga makita nato bisan asa diring party diri sa Mindanao. Og kani mga katribo mao kani ang Colombo Waterfalls diri sa Maramag, Bukidnon nga pertintin awa kaayo og kani tsada liguan og kani nga tubig mainom gid kani kay gikan man kani sa Mount Kalatongan Range. O kaning sunod mao kani ang Kadingelan Waterfalls nga perti magyuning habuga lisod kay pagnaog. O kani usab mao kani ang waterfalls didto sa Kabanglasan, Bukidnon, ang bagong Silang Waterfalls nga diin tin-aw kayo ang tubig o maliguan o maupod kani ang ilang giinom ditong dapita mga katribo. O kani usab mao kani ang naadtuan nato didto sa Laak, Davao de Oro, nga didto sa lugar sa Daguhoy nga perti manghabuga layo gyud kaayo ni nga waterfalls na makita dito sa unahan. Pero wala lang mimidol ani kay lisod man pagbaklay. O kani usab ang sunod mao kani among naadto dito sa Buko, Valencia, Bukidnon nga bugwak-bugwak ang tubig sa kakusog ug kani wa na lang kami maligo kay medyo hadlok man po nga lugar. Og ani mao kani ang pinaka the best nga waterfalls diri sa ato sa Mindanao. Mao kani ang gikan sa Arakan, Cotabato, ang Matigol Falls nga perting habuga 500 meters gikan sa ubos padong sa taas. O kani wala pagitarong nga dalan o mulibot gyud ta balig 6 ka kilometro ayha nato kani maabot nga lugar.